kini di atong pagtawag sa Dios may bilang kapaglaom. Ang Dios di ay makausab bisan pa sa pagkangilan sa atong kagahapon. Ang Dios di ay mga bilang kapaglaom makausab bisan pa sa kangit-ngit kay sa atong ulagway. Ang Dios di ay mga bilang kapaglaom makausab gikan sa tonglo ngadto sa panalangin sama ni Jabez. Pastilan Ginoo pagkadakos kalipay nga kini di mga siligmas kapalaran. Bisan pag-unsa kita ka mga makalisa, kalisod kayo. Apan umusang pite kita sa Ginoo kapaglaom. Gikan sa pagkatinamakan, wara kag kinumot sa agta. Apan i-elevate ka sa Ginoo kapaglaom. Because God is super powerful, that's why we need to call God to ask for a blessing. Mga pinalanggan ako kapaglaom. Kini ato mga kini kapaglaom o say kinahanglan o layon ta sa mga kalayo warag gamitan tag pressure cooker o say gamitan ta kapaglaom o grabe kadaghan kay nga mga kahoy aron nga mga lata ang unod, and that is what is happening sa mga panahon mga kapaglaom nga gipabukalan ta sa Dios nga warag daghan kay mga pagsulay kay iya ning gipangsunog ang ato mga kamihon, iya ning gipanglapugan ato pagkadautan nga atong mahatag ato katipukan nga pagsalig kaniya kapaglaom. Mayong gabi og mayong adlaw igpapahulay kanatong tanan. Nakahinaot kita nga nakapahulay gyud intana ta nga literal karon nga mga taknaa. Atong gipanghinaot nga tinuod gyud unta nga nakapahulay ta sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Nakapahulay gyud unta na ta mga kapaglaom sa atong emosyonal nga pagbati. Kay ang pagtipig sa adlaw igpapahulay dili lang nang literal nga ni mahulay tarong adlaw apan nagpasantop kana siya sa katibukan. Unsaon man nato karon og nagsimba ta sa alay papahulay pero ang atong kasing-kasing gihapon wa mahibalik, wa maplastar. Unsaon man nato pagsimba sa alay papahulay kung ang atong mga unahuna kapaglaom na pagyapon sa timbangan sa Koprasan, Lanot, Isdaan, Panginabuhi, nabilin pa sa opisina. So dili gihapon matawag nga igpapahulay. Busa ang dako nga greetings karong kagabion nga nang hinaot kita basta-bas Ginoo nga karong mga adlaw nakapahulay ta sa atong tibuok nga espiritu nga mahisintro diha sa Dios. Mga pinalanggan ako kapaglaom, parte na kong dakwas kalipay nga nakasugakod gyud intawon ko sa pagwali. Dili na ko mandura kapaglaom nga mo na gid ang katapusan nga gabi sa ako ang pag-live dire sa South Philippine Conference gikan pagid atong Domingo. Og nagpasalamat ko sa Ginoo kay nakapadayon gyud mo sa pagpanambong. Og nagtuo ko kapaglaom nga kanang imong pagtan-aw karon gitagana gyud ka sa Dios karong simanaha. Og nalipay po ko nga karong simanaha wara gid baya igsuon og adunay dako kaayo nga lalungki nga pagpamalandong kanako tungod kay ang unang gipangsagpa sa akong wali ako man matag panahon nga mawali ko kapaglaom usahay sa ako koglingon magabangutan ad ako daghan kayo nga mga kalabuton tungod kay ang una giniini nga gitudloan sa mao nga wali karon si manaha ako mga pila kapaglaom busa nagpasalamat kay kog maayo in taon. Pastor Yuminso Cobilo, nagtanaw dahil siya dito sa Amerika, uban ni Pastor Lagundino, uban ni Ma'am Joy. Pasalamatan ako at among youth, among communication director, Pastor Midjoy Pepito, Pastor Lonnie Sina, health director, o among publishing director, Pastor Torion. Salamat kaayo intaon sa iyong mga pagampo. O ang tibok tanan nga mga district leaders, dili nako kalimtan kapag laom nga mga batanon day karon nananaw. Diha day mo karon sa Barubo kay nagpreparar mo sa dako nga malabotay nga F-Camp o Congress ito sa Mountain View College. Salamat intaong kaayo sa iyong pagpamalandong diyang dapita. Happy tagid intaong kumuli, piti na kong lipaya kay kana yung mga dagway, mingaunon pukos yung mga dagway kapag laom sa akong district nga mahigugmaon kaayo. Bisan bitaw og magkinaon sa nalipay ko o gimingaw ko nga hapit ako makauli o hapit ta pud ta makahimo sa paghimo labi na sa ato mga daghang wali nga malabutay. Karong kagabion mga pila kapaglaom daghan siguro ninyo natingala nganong minoro magitaon akong ngalan.
Ako ngalan, mga pila ka paglaom, Minoro. Daghan ka ninyo dili makatarog pagdungog. Kay dugay ko ni nagpas ani ngalan na kapaglaom. Dito ko nag-eskwela pa ko. Mingon din ang maestra. Okay, introduce your name. Mingon din ko, my name is Minoro. Mingon gid ang mga maestra nga, unsa to? Kaldero. Warag nagbugal-bugal ang maestra pero seryoso magdagway. So, warag ko nakaingon nga, adili giday, strange kay nga ngalan. Gitawag sa kapaglaom og di anon. Kana bang dili bitaw kay sikat nga ngalan, mo na ko matok og NBI mga pinalanggan ako kapaglaom di kay kumbalaka kay warag ako ra ginaginusarang Minoro tibok na Pilipinas. Abot og naaba mo nailang Minoro mga pila kapaglaom busa dugay-dugay bi ako nini nagpasan nga gini nga ngalan kay usahay bata pa ko magkatawan ko sa ko mga classmate kay wara magog kaldero, wara pog kamaru, wara pod og kana bang wa magud sila kabalo ug ako pod kapaglaom nagbitbit po ko niini nga suliran nga pastilang luuya po na ni ngalana. Apan kini di nga sugilanon kapaglaom samtang akong nasabtan ang loyo ni ini nga sugilanon nalipay ko kay kini di Minoro nako nga ngalan mao din ni ngalan sa usa ka hapon nga 1990 nagwali dito sa Bayugan City. Dugay na kayong panahon. O ang translator si Pastor Edwin Gulfan. O kini din Minoro kapaglaom pastor gid ni siya. O samtang akong mama nagsigi kanta nga buntis kapaglaom ako kibalit tong nasulod siyang tiyan. Noon sa bang hitabua nga pagpanganak sa akong mama atol ni anang mga takna suwali ang gingalan Minoro magyod mga pilang kapaglaom. Kay kung nababae bitaw minura giday unta. Kung nababae ko kapaglaom salamat na lang gyud po. Di na lang gyud po ko ganahan ng Minoro na manggaling maminura pagyod nasamot na gyud. Apan ako mo suginlan nga samtang nakabalo ko sa meaning sa Minoro ang meaning di ay to bear fruit. Ang pagpamunga mga pinalanggang mga kapaglaom bosa og buhi og naapa to si Pastor Minoro karon kapaglaom kay dugay naman to kaayo magpasalamat gyud ko kaayo nga ginganlan kog Minoro kay ang pasabot day niini ang pagpamunga mga pinalanggang mga kapaglaom sa nindot kaayo nga bunga o kana siya nagpasanto sa kasulatan ang bunga sa balaan nga Espiritu Santo. Karon kagabion atong tukion ang the unknown. Wa po digilhi apan siya importante yet significant mga pinakapaglaw. Nabay wa mailhi nga importante na unsang itabua. Wa giilhi apan dili o apan siya importante. Atong tagapagtagad mga pinakapaglaom samtang ato tagaghusay. Ang ato ang sintros pagtuon karon kagabion ang unang Chronicles kapitulo 4 bersikulo 9 ug 10. Gani diri kapaglaom ato na pamaisgutan ang ngalan sa balaang kasulatan nga basin siyon dako kay posibilidad nga karon pa siguro ka nakadungog kaning ngalan dako kay posibilidad or kung nakadungog ka ni ini nga ngalan wala pud siguro kaayo ta nakahimo sa pagpamalandong kay kanang ngalan Jabez mga kapaglaom. Dili kay siya sikat sa balaang kasulatan. Apan ingon ang bersikulo 9 nga kini kuno si Jabez was honorable, talahuron kay nga tao. Og sa tibuok niyang mga igsuon, siya gayud ang pinakatalahuron. Grabe kapaglaom. Apan kung imo lang pong basahon ang pipila ka mga kauban niya nga mga pulong, nag-ingon man po kapaglaom nga bisag talahuron bitaw siya, pero kapaglaom, gabi kadako yung pero. Ang meaning day sa Jabez, perti po rin mauta. Mamaura po ang ako ngalan, marag dili kayo gwapo. Pero at least ang meaning arang-arang. Kini nga panahon mga pinalanggang kapaglaom, ang iyang ngalan Jabez, pero ang meaning, I bore him in pain. Ang iyang mama mo'y nangalan nini, kay samtang pa iyang mama nagmapdos ni Jabez, si iyang inahan nagantos jud pag-ayo, busa sa pagpagawas ni Jabez, gihingan lang day siya, I bore him in pain. Pagkangilaan kayo mga pinakapaglaom nga meaning. Galakaw-lakaw si Jabez, kaysa unang panahon magod, ang mga ngalan, di ba na yung mga meaning? Like for example, Emmanuel, God with us. For example, Moses, he drew
I drew him out from the water. Mao man na mga pila ka paglaom. So ang ilang mga ngalan kaniadto naghulagway pod sa ilang personalidad. Sa ilang pagkatao, busa kapag laom ang Jabez, naghulagway nga perting bati ay sa pagmapdos sa iyang inahan, nga maong hinungdan, nga grabing sakitang natagamtaman. O that's what we call Jabez, because I bore him in pain. Makita sa versikulo 9. Daw karon mga pinalanggang kapaglaom, atong pagtagad ang versikulo 10. Duhara man ka mga versikulo, karong kagabion. Si Jabez kapaglaom, bisan sa iyahang pagkangilad bitaw kaayo og meaning sa ngalan. Pero ang versikulo 10, si Jabez nagatawag sa Dios sa Israel. Og unya siya nagahangyo nga siya padalanginan. Og siya nagahangyo nga ipalapad ang iyang mga teritoryo. Og siya nagahangyo nga manaa kaniya ang kamot sa Dios. Take note, mga pinakapaglaom. Og siya nag-ingon nga, you would keep me from evil, that I may not cause pain. So grant him what he requested. Timanin ang tulo ka buok, ikuluran ako sa slide, mga pinalanggang kapaglaom. Kay mao ka na siya karon ang ato ang hatagan og bili sa atong pagtuon ining kagabion. Atong sugdan sa unahan ang dakong pangutana. Makakitag honorable ka pinalang kapaglaom nga pitingilada dahil siya pagka-tao sa iyang ngalan. Gitawag siya honorable sa balaang kasulatan sa tibuok niya nga mga igsuon. It is just because mga kapaglaom o sa hinungdan nga pitimangilada sa iyang ngalan. I bore him in pain, and how come he became honorable? Now, karon mga pila kapaglaom, bot na kong hangyon nga isintro ginato atong mga lipatakan. Gibasar bagid nato kagaina kapaglaom. Nga bisan pa sa pagkabati sa ngalan ni Jabez, or sa ato ba, bisag bati kitag kagahapon, bisag bati kitag mga kiniiyakanhi, bisan paglaputos kita sa ngilad nga mga issues, sa mga ngilad kaayo nga mga historistong kinabuhi, just like Jabez. But you know why Jabez became honorable in the sight of the Lord? Because in verse 9 you can read, because Jabez called the God of Israel for blessing. Nagpasabot nga nahimo si Jabez mapila kapaglaom nga na-ennoble, kanabang na-elevate, nahimo siyang honorable, gibutang siya sa Ginoo sa taas nga ang sa pagkatinahod. Tungod di ay kaya Dios nagtawag, siya nagtawag kanunay sa Dios. Kini di ato pagtawag sa Dios mapila kapaglaom, ang Dios di ay makausab bisan pa sa pagkangilan sa atong kagahapon. Ang Dios di ay mga pila kapaglaom makausab bisan pa sa kangit-ngit kay sa tong hulagway. Ang Dios di ay mga pila kapaglaom makausab gikan sa tonglo ngadto sa panalangin sama ni Jabez. Kapaglaom perti maging daghana sa mga sugilanon sa bilang kasulatan. Sugilanon nga mga tao nga nahimog bidalang puson in town, taliwala sila pagkangit-ngit kayong mga kagahapon. Labi na ng pulong kapag laom, nga ingnan bitaw ka, nga abin mo, ang imong kinabuhi, git-ngit pas alkitran. Di ba inyo na madunggan? Ang imong kinabuhi, ngit-ngit pagid kaayos sa alkitran. Kapag laom, dili gyud ko mauo, nga di ra ko ikanapulo, gingnan ana. Di ra ko ikanapulo. O kasagaran na bagis nag-ingon niya na buhi pagid ang turon. O naghinaot yung ko in town nga naminaw po ka. Kay sa daghan nga panahon kapag laom, perti na kong diskuryuha. Kaya siya niabot na sa putos sa kukinabuhi nga waragwa nagyog ko'y dapiganan. Gawas mga pila kapag laom sa pagluhod yes daplin. Sa paghilak, mga pila kapaglaom, gawas sa paghangyo sa Ginoo kay diabot bagus panahon, nga warag wa nagibuto. O dili po na ako mabasol ang kadaghanan tungod sa akong ngilad king kagahapon. Apan akong gikalipay, mga pila kapaglaom, nga bisan pa masauna sa sige na kong ampo, perti pag-amin ako, perti naghanas, pagsulay nga mga bot. O siya kapaglaom, kada bitaw sige tag-ampo, perti hinoong sa una nga dili ni mo, sa una, sa wa pa ka mag-ampo, imong paliton ang ilimnon or sigarilyo. Pero samtang magpadool na kas Ginoo nga sige kag-ampo matinga ka pag amin nimo ipanghatag na Hinuon ang sigarilyo din hinon ibaligya sa imong mga amigo.
Naka-expressa ba mo niya nakapaglaom? Nga samtang ikaw nagaprikamot sa pagpadaol sa Ginoo, ang kinipong panaway nga iyang kalaban nagaprikamot po, nga dili ka makahimo sa pagpadaol sa Ginoo. Apan ang dako nako nga pagkalipay kapaglaom. Nga samtang mga pinakapaglaom, wala po ko niundang. Sa pagluhod, sa pagkailami maguning Ginoo atong ampuon kapaglaom, kay warang maminaw ragit siya. Ang uban magod, imong sulti si problema, wa pa ka na human og sulti, basolon ka na. Usahay, dili ka maka-open, pero ka kanindot aning Ginoo, kay kung ikaw mo tawag niya, magsigir gid sa glili nimo, o makabati nako kapaglaom, nga samtang muhilak ko na Ginoo, o mabati nako nga samtang ako man paglaom, ang Ginoo naghatag paglaom, o piti na kong lipaya man kapaglaom, daghan kay kong mga amigo Nga sa magyapon ka nako, ngayon taon nga puslan karon, luyo sa mga kangit-ngit nga mga kagahapon. Pwede naghan ako gamigo kapag laom. Siguro namina mo diya, di lang na to kayo ma-disclose, kay of course, we're alive. But I know nga you're there. Uban kayo kapag laom in town, gibistahan ka nako sa panahon nga wa nagikakasabot si mong kinabuhi, nga nawad ang nakagbuot. Tulo ka kabulan, nagkulong si mong kwarto. O sa panahon nga nakabisita ko kapag laom, wa na ngipon, napangag na gid in town to sa atong panahon na. Kaya nadaot agad ang iyang hunahuna tungod sa mga dili maayo nga elemento nga iyang nagamit. Pero ako mangahas manggikos pagduol niya kapag laong. Anong mangahas ko sa pagduol? Kaya naguban mami kaniadto ng tawana. O wala po'y basta-basta makaduolan ng mga tawana. Gawa sa ako kapag kaya naman may mga history sa mong kinabuhi. Samtang ni adto ko dito kapag laom sa kwarto. Akong kauban, akong amigo nga si E.R. Silidio, nakabalo man gini siya. Uban mi ni Brother E.R. Silidio, kinsa pa to akong mga kauban, nangadto mi atong tawhana. Pagadto na mo tawhana, pila kapaglaom, among gituktok. Human sa pagtuktok na mo, dugay paginintaon mi pasudlon. Kaya wa lagi tao makasulod kaniya. Apan sa panahon nga gasulti ang among ngalan, siya nang abri. O samtang sa pag-abri kapaglaom, pertinang yung dagwaya nga pastilan, warag yung kinumot. Apan samtang nakasulod ko kapaglaom, unsa ko nahimo, wala ko nagsisgot og mga pagbasol, unsa pa isulti nga pastilan. Mo pa'y naglisod na, napoy mo adto dito, wa ilain himuon, musamot hinuon. So, anahitabo kapag wa ko hinahunaw na ako sa magwimon ini. Nangantami, Jesus is my captain, di ba? Nakainundom ka? I shall not be, pero samtang kanta mga kapaglaom. Warag yung nagatulo ang akong mga luha. Pastilan, Ginoo. O yun sa tanak ko ni mo pag-ayo. Ayuha in town po ning bata. Gahilak ko mga kapaglaom. O gumaniya na, nag-ampo mi. Luhod mi kapaglaom. Tiya mo na nawada na sa sbuot. Wala na. Wala na sa passing. Luhod mi kapaglaom. Nga warag yun in town mi ato nga tiglisuda. Labinag na mo yung mga kaagi bitaw nga ikaw nakalingkawas, apan siya wa pa. Bation na mo na kapaglaom, labinag nakaagi ka. Apan karon kapaglaom, nalipay kay kog dako. Nganong nalipay kog dako? Kay nag-eskwela na kasya karon kapaglaom sa AB Theology. O sa pagtanaw na ko kapaglaom, kay iya magipakita atong pipila ka mga bulan. Gipakita niya sa Facebook, igsuon, nga usa siya sa mga Dean's Lister. Pastilan. Ako sa kong kinaboy, ko katistig this list. Kausan, bisag kanino na lang. Pero siya kapag laom, namin niyo, opertimbutan na po nga asawa, mas siliportahon. Labaw sa tanan kapag laom, pertigin akong lipaya. Kaya sabta, nagtunghan na karon. Tagantang mo hint gamay, nas PSC. Pero di lang ako isulting ngalan, ha? Dean's Lister, magkakapag laom, nakain ko pastilan, Ginoo, pagkadakos kalipay. Nga kinidi mga sinikmas, kapalaran. Bisan pag-unsa kita ka mga makalisang kalisod kayo. Apan umusangpit kita sa Ginoo kapag laom. Gikan sa pagkatinamakan, wara kag kinumot sa agta. Apan i-elevate kas Ginoo kapag laom. Because God is super powerful, that's why we need to call God to ask for a blessing. Mga pinalanggan ako kapag laom. Abi ninyo ang page 33 at 34 Discipleship Handbook. To behold sa Ginoo, sa pagharong sa Ginoo, nag-require. Dili, dali-dali kapag laom. Dili, dali-dali ka mga pagampo. Kaya nagtuwa mga warag okay na nang manimbatag, magkadiyot, mag-ampo-ampo tag God. Lord, we know what? You know,
Lord, you know what I mean? God respond with, amin. Gwapo kayo. Kaya kung na instant noodles na po, instant prayer. Panaingon ang discipleship handbook, nga dili dali-dali ang mga pagampo, kung ikaw ra kapaglaom, plastar yun. Ang pagbasa sa mga kasulatan, wala ni mo nag-ibasa, aron lang yun makaperform ka sa mga task ni mo. At least, sa kabasa ko rin kadlaw, ang worship kapag laom, dali-dalion, mari ka karun. While nag-worship galuto, Diyos ka maluluyon. While nag-worship ka silig, ay kung na naman, saya pag-worship. Lorina mo ni, ikaw dali-dali di ay sa pagkanta kapag laom. Kaya ganun ka dali-dali, kaya basig malit pa yas biyat batang Quiapo. Ganong kadali-dali, kay taas naman kaayo ang oras. Ganong kadali, usay kapag laom, mo ka na nag-ambot og tinuod ba po na sa inyo mga kinabuhi. But ingon diri ang discipleship handbook papila kapag laom. Ngadwa ra kita nang hinahanglang information. Tanawa kapag laom. Wala kita nang hinahanglan og information lamang. But we need transformation sa pagduol nga sa Ginoo. Gani, to learn interesting stories in the Bible, dili lang na maura gid atong handom. Dili lang mo atong handom mapila kapaglaom nga mga usab ang atong makasing apan ang atong yung handom nga pinaagi sa to pagpadot sa Ginoo, may kausaban niya unta sa ato kasing-kasing sa ato mga nahuna mga pila kapaglaom nga makahimo ta sa pagreplikar sa karakter ni Hesus, because we need more than information, because we need transformation. Kapaglaom, magahuna-huna gikos makadaghan. Sa taas na kinako nga pagbasa sa bilang kasulatan, ni taas bapod kaha akong pagpailob. Sa akong pagsigig hinimbaon, ni samot ba ko pagkamay pailob sanon. Sa akong mumanaan ako kayo nga, usay kapaglaom maingo ko nini. Kaya usay sa akong paghinimbaon, usay sa akong basa kasulatan, apa na ay mga issues sa itong mga kinabuhi, nga usahay, wa pata makarecover, nga usahay init atong hunahuna, usay mahimot tag sensitive pag-ayo, nga madali rata masuko. And that is not just only your struggle. That is my struggle. And I think that is our struggle. But we are here to be reminded, mga pinalanggan akong mga kapaglaw, we must understand nga ang pagkausap sa ato mga kinaiya, dili ni mga kapaglaw mga effortless lang. Dili kini siya experience may pilang kapaglaom nga wararata og waras buot o nya dili po ni siya aksidente kapaglaom kay kinahanglan ang kausabas to kinabuhi, kinahanglan kini dako kay nga bugno, dako kay lang tugi, wara kag baka nga lat-an sa pila ka mga oras ani sir ka makaon. Kini nga to mga kini kapaglaom o say kinahanglan ulayon ta sa mga kalayo, wara gamitan tag pressure cooker o say gamitan ta kapaglaom o grabe kadaghan kay nga mga kahoy aron nga mga lata ang unod. And that is what is happening sa mga panahon mga kapaglaom nga gipabukalan ta sa Dios nga warag daghan kay mga pagsulay kay iya ning gipangsunog ang ato mga kalihon, iya ning gipanglapugan ato pagkadautan nga atong mahatag atot katipukan nga pagsalig kaniya kapaglaom. Dili aksidente ang kabagwan sa tao. Gani not even God can make our characters noble, our lives useful. Dili ang ginawa kabago na to kapag labog, dili ka makikopirar o dili ko makikopirar. Kinahanglan kapag laom, nga kung ikaw nag-aampo nga mabago ka, gaampo ka nga mabago ka, pagtanaw ni mo ni ini nga mga dagway nga masamot ka o kabalik sa pagkakalibutan magalikay ka, na kay effort. Pagtanaw ka, paglaom, nga mo na imo mga weakness, imo siyang pamutlon, imong iyampos Ginoo. And that's the thing, mga pinagkapaglaom, nga I join Sulad's ministry because I want to cooperate with the Lord. And I would like to thank the Lord, mga pinalanggang kapaglaom, nga pinaagis pagministeryo, although daghan kita experience ditong dapita, nga dili na lagi din taon nato karon madibulge tungod sa pagkakulang kay panahon kapaglaom. But I just want to tell you, nga ang pagkausap sa kinaiya, those who decline struggle, kamo nga moundang na sa pag-struggle. Di ba natin struggle sa tanan?
mingon man gani ta nga tag strugos, tag limitasyon, tag yes, that's correct. Apan kumuundang nakapag-struggle kay gikapoy na ka mga kapaglaom mo ka na ang nagsugod ang imong kapildihan. Kung kay nagingon diri, those who decline struggles lose the strength and joy of victory. Kana di ay makapaglaom nga grabe na to pagpanikamot sama sa basketball, nga grabe na to pagpanikamot pagkadaog kapaglaom, warag kag makasinggit gayon sa kalipay usab sa pagbalik sa Dios samtang monaog sa Ginoong Hesus sa kalangitan, muhila ka. Ginoo, salamat kayo nga nakapadayon ko sa pag-alagad. Mahinumduman mo to mga panahon nga kag-give up na kay ka. Mahinumduman mo to mga panahon nga kaluyahon na kay ka. Apan gipatindog ka sa Ginoo muna ka sa pagbalik ni Jesus kapaglaom, pertidako na to kalipay. Kay ikaw ako makasugakod o I hope nga makasugakod ta kapaglaom. Kay dili ra ba gidalim ang pagsugakod. Ang pagsugod sayon, ang pagsugakod pertini suda. Kapaglaom, aton tan-aon ang ikaduha. Nag-ingon ang Kapitulo 9 sa versikulo 4 sa 1 Chronicles. Ingon si Jabez, Lord, enlarge my territory. And I would like to tell you, mapila kapaglaom, when Jabez said, Lord, enlarge my territory, it does not mean nga si Jabez nag-ingon, Ginoo, ang mohon ako, akong ibalhin diri, ang mohon diri, ang titulo ako dili. It's not like that. When Jabez said nga ipalapad ang teritoryo niya, nagpasabot, nga iyang ipalapad ang patalangin niya nadawat niya, iya pong ipalapad mga pila kapaglaom, nagpasabot, nga iyahang patalangin nga nadawat, iya kinisang influensya, iyang isabwag sa ka mga katawan. Apan kapaglaom naon sa magyod nga ang una magyud unta nato nga teritoryo nga ato magyong pamilya. How can we lead the hundreds if we cannot lead our family? Kapaglaom pagkadako kay sa pagpamalandong nga how can we spread throughout the world if we cannot even become an influence first atong kaugalingon. Kadua sa atong sulod sa inner course ng family. Paglaom, pagkadako kaayod sa itong pagpamalandong. In this age, mga pinakapaglaom, samtang ang Ginoo nimo na mobalik kay pas, sa ikaduha niya nga pag-anhi kapaglaom. Ang trabaho sama ni John the Baptist, ngayang giandam ang mga dalan samtang si Ginoong Hesus magministeryo. Mausab ka na kapaglaom di ay ang handom sa Ginoo nato karon kagabion nga kitang tanan mag-aandam sa kalibutan. Sama ni John the Baptist, giandam si John the Baptist sa kalibutan, samtang si Ginoong Hesus mo abot. O kita kapaglaom, ato patong andamo na kalibutan, anisir si Jesus mo abot. Apan ang dako karon nga problema, kay dili man ta sama ni John the Baptist kay spiritual being. We are not just like the disciples. The disciples of Jesus were very spiritual. Bisag na sila ups and downs sila mga kinabuhi. Apan sila nakabawi. O they were very spiritual. Bobita nag-ingon rin kapaglaom, God with for men will prepare a people stand in the great day of the Lord. In order to give such a message as John gave, we must have a spiritual experience like John kapaglaom. Usuod kay sila sa Ginoo. Hantod abot sa punto nga mosugot siya nga putlan ang iyahang iliog para lang sa pagserbisyo pag-alagad sa Ginoo. Apan usaon nato kapaglaom nga wa paganita putlig ulo karon dali ra man ta mong backslide. Wa paganita lutusa nasilo ra ganita gamay ato pag yung padakon dili ta kahimutang manulutas simbahan sira ta pandaot halab daot. Yatong gidaot gi-elevate sa Ginoo. Sa man Daniel sa gidaoton si Daniel, apan ang Ginoo nagapadayag pagpatalangin ni Daniel. Mangapit lang kapaglaom pagkadako kay sa pagpamalandong. The same work we wrought, we must behold God, and in beholding Him, lose sight of self. Sa matag panahon di ay mapila kapaglaom, nga imo nang malimtan ang imong kaugalingon, nagpasabot nga makasakripisyo na ka kapaglaom. Makaantos na ka for the sake of the Lord. Makaingon na ka nga makasalikway kasi mong kagalingon. O sa dili na nimo makita nimong feelings, dili na nimo makita ang imong mga kaugalingon kapaglaom. Tungod og alang sa imong atong pagserbisyo, tungod og alang sa pag-alagad sa atong buhi gyud kayo in taon nga Ginoo. Naging communion with God
pakigharong sa Ginoo, ma-ennoble, maunsa pa na yung makapaglaom, ma-elevate kita in the character of the life. Men will be take knowledge of us as the first disciple. Pagkanindot, mailhan na ita sa mga tao, mapila kapaglaom, sama sa mga disipulo, nga nailhan sila nga suod kay sila ni Jesus. Usab ka na ito kapaglaom at the first that we have been with Jesus, this will impart to the worker a power nothing else can give. Wala ginilain makahatag, is only Jesus. Of this, for he must not allow himself to be deprived. We must live a twofold life, a life of thought and action. Dili na kapaglaom nga sigratag-handom nga wala tay action. Makikita mo plano, apan ang atong pag-aksyon, walay plano pod, pagkalisod kayo. Nagingon diri kapaglaom of silent prayer and earnest work. Gani nagitiwasan Testimonies for the Church, Volume 4, page 538. Nga ang prayer o effort and prayer will be a business of our life. Paglaom di magod puntiaw, pildihon ang panuway. Nalaglag in town ang mga manalunda dito sa langit. Nanagid sila sa langit. Pildi magyud ang mga manalunda nga 1/3. Deres kalibutan kapaglaom, tuhog si Eve o si Adam. Kapaglaom, kamusta ta? Tagak na tagmaayo, nagkalayo na gid kayo ato pagkamatarong sa panahon kaniadto nila adan ng iba nga nangatando ganit sila. Apan kamusta kita mga pinalangga kapaglaom? Unsa magyud kadako ang atong business nga naha sa Dios? Sama ba kadako sa business sa imong panginabuhi nga usay mabilar ka, usahay kapaglaom, wa kay problema og maka-overtime, usahay pilaglaom, musayo kas pagkabuntag, ingon ana ba nga business kapaglaom? Orang Ginoo, warag wa na gid say labot sa mapa sa atong mga kinabuhi nga sige tag-ingog nahigugma ta pero tinuod wala na giday kapaglaom. You must pray as though the efficiency and praise will all due to God, and labor as though duty were all your own. Ikapitulo, mga pinalanggang kapaglaom, nga makita sa 1 Chronicles chapter 4 verse 9 og 10. Si Jabez dahimo gid siya honorable. Giila siya sa Ginoo nga tinahod. Number 1 gani siya magud nagtawag sa Dios. Og number 2, mga pinalanggang kapaglaom, atong naisgutan kay kaina nga taliwala mga kapaglaom siya nagampo nga ma-enlarge sa iyang territory influensya. Og number 3, nga maoy katapusan ining kagabion mga pinakapaglaom. Ingon si Jabez nga, Lord, please your hand might be with me. Nagpasabot kapaglaom nga wa siya nagsalig sa iyang mahimo. Nagpasabot kapaglaom nga naghangyo siya kapaglaom nga Ginoo ambi ang imong kamot o ang imong kamot mao'y akong gamiton aron nga ang imong kamot Ginoo mo'y maghimo o mga kahibulongan butang sa akong mga kinabuhi. And that is the prayer of Jabez. Wa siya mag-rely sa kaugalingon pilang kapaglaom, but siya nag-rely dito as sa kamot sa Dios nga mo dagayday nga nadiak kaniya. That's the meaning. Your hand might be with me. Mga ganahan kay ko kapaglaom sa awit. Kanta manis batang gagmay. I really like the song. The song kapaglaom nga He's able. He's able. Sa matag panahon nga ako ning madunggan nga kanta kapaglaom. Waragid intang kog mabuhian sa akong kalag. Kay sa kadaghan nga mga kadaugan nga gihatag sa Ginoo kanako apan napagay mga panahon nga ako malupog. Di ba tinuod kapaglaom bisag unsa nato kadasis pag-alagad apan naay mga panahon nga kita matikalpo. Naay mga panahon nga kita malayan. Naay mga panahon nga kita madiskoryo. But I really like the song of the little children that goes like this. He's able. He's able. I know He's able. Mga kapaglaom mo sagotag sa dili, mga enable kita, mga persons with disability. Muto ba mo niya na? Nga we are persons with disability? Dili kapaglaom literal nga butaka, pero posible kapaglaom nga spiritual nga butaka, nga or ako baka nga nagunahuna tag suod tas Ginoo pero wala dahi kabulo ang Ginoo nga suod ta niya.
Di naman ganit tama ka okay na bala kasulatan mo okay ratang naiwakwak dito sa atop ng kanaas. Makahinondom rata sa balang kasulatan kapag laom sa panahon na taon nga nanata naglupog sa kinabuhi. Ang balang kasulatan gihimo na to og antibiotic nga ato lang tumaron og giubo na ta. That's wrong. The Bible should be a vitamins nga mainom samtang wa pa kay sakit. Aron kusog imong immune system pag-abot sa imong mga balatian kapag laom dili ka matakdan apan kasagaran karon pag masakit na ari sir tumaron balang kasulatan pag mabulagan ang uyab pag magkaguba na ang pamilya pag magkaguba na ang mga problema sa kinabuhi reserta mo dugop sa Ginoo. Klaro ra kayo nga gihimo na to Ginoo para kibutas. But we're very happy. It might be nga we are persons with disability na magalitay kamot mga pila kapaglaom. Apan dili mapod magamit sa Ginoo atong mga kamot. Natay mga tabanganan apan dili kay ta motabang kapaglaom. Pero kung kita mag-shopping, palion ginato tong mga bag nga piting mahaluna, pilion ginato ang mga sakyan piting mga rims, mga pritidaghana kayo. Pero patabangan sa Ginoo, bagot mo taghanapan gamay kay puihatag. Siguro na tayo mga tiil kapag laom. Apan dili ginato ni mabaktas pag-ato sa mga bukid. Dahil mga katiguman sa mga wali, di lang kita mga to. Naay mga katiguman sa atong mga kirdo po sa kini atong mga tiil, dili magamit. O sa pagkabisper, kini atong mga tiil, luya kayo. Pero kung laag gani, mga to, bisag asa nga mga dapit, abdi kayo mga kapag laom mo ato. Balag usa ka mahal basta laag. Paglaom, posible nga kita or ako disabled. Persons with disability. Apan na kanindot kapag laom, kay naang kuros taghatag kanako paglaom. Tungod kay naging diri, He healed the broken-hearted. Pasti lang lipaya. Karon kapag laom, ang Ginoo day mo ayo sa ato mga daot kakasing-kasing, kinsay gusto nga magpaopera sa Dios. Kung ikaw magbitbit ang kabugaton sa kasing-kasing kapag laom, ikaw giluoy kayo, ang imong gidumtan peting lamiyas tulog, ikaw nga gidumtanaw ang imong dagway peting lisoda kay ispilingon. Ato maginabuhi kapag laom peting lisoda kayo, kung ang atong kasing-kasing napuno sa mga issues kinabuhi, kay matod pa ni Jeremiah, our heart is deceptive, is totally wicked. Sa ato pagalagad kapag laom, sigurado bagid katang ang Ginoo may naglingkod sa kasing-kasing. Doon may bangko diha. O wa naglingkod ang Ginoo, ang yawa po'y naglingkod diha. Lang-alang magtapa na magsinabakay silang doa. Di mo po pwede. It might be sa imong pasudlon or sa imong pagawson. Pero ang pinakarindot kapag laom, and set the captive free. He made the lame to walk again and caused the blind to see. Sa ato pa magkapaglaom karon nga mga semana atong giampo nga ayon kita sa atong pagka-PWD, pagka-disable, mga pila kapaglaom diha sa buhat sa Ginoo nga samtang aduna pa kitay tiil ato ni buhaton sa pagsuporta sa Ginoo kay og di nakakalakaw kapaglaom wala man po'y manghagad nimo. Og napa kay kamot, gamita ka na sa pagserbisyo sa Ginoo. Kay inay mga pungkol na tao, di na ta magamit, di na pa na magamit. Ayaw gulata kapag laom nga maghigda kas banig, nga daghan kag basulan sa imong kinabuhi. Kay di na bagid mangutana ang Ginoo dito sa langit, pila ka nasod imong nabistahan. Di gid mangutana ang Ginoo dito sa mga langit. Og unsa kadaghan imong naipon nga sa lapin sa kalibutan. Ang pangutana mga kapag laom sa Ginoo dito sa balik ni kalibutan, kung ang iyang tiil nga gihatag nato, ang kamot atong mata, atong mga baba, atong mga dunggan, ug uban pa nagamit man siya sa pagpadako sa mga gingarian, wa ba ni siya nagamit pod sa panuway. Siya ba'y tagiyan ini kapag laom? Mata, tiil, baba, tiil, kamot, utok, this is all His. And what we do, mga pinakabuhat, sa ato pagkaimuon, is to worship Him. That's our primary purpose. Bawa ka na ito pinakadako nga purpose, ang pagsimbis, pagsimbas, Ginoo. When we talk about worship, it talks about service, it talks about time, it talks about our entire life. Pagkanindot, nga bisag PWD ta, apan ang Ginoo able kaayo. Mga pinagkapaglaom in our church sa March 13, 2014 sa Adventist Review, page 18. In the Church of Jesus, therefore, is not ordination, a title, or a position that make a leader. Kapag laom, dili na pasabot nga wa pa ko maordinahi or wa pa bakapod na ordinahi nga dili na ta magamit sa Dios siyang pagpangulo. Dili na pasabot nga wa manggod ko sa position pastor, wa manggod ko sa eldership, wa manggod ko sa pagkadikon. Ay, wala dili kay ko kay usahay na mga tao nga mudasig ra pod ni katungdanan.
Makipatay, dili mahimo pagka-pangulo, pero pag-abot tapos pagka-pangulo, wala po kayo. Mga pinilang ka kapaglaom, dili di ay ni paposisyonay, dili di ni paordinahay, dili di ni patituluhay, but the quality of a person's life, mga pinilang ka kapaglaom. Ang kwalidad sa kinaiyas tao and his or her willingness to be the least of all. I like the word willingness. I just want to tell you, kapaglaom, I don't have any of myself. Kasi tanawon po mo na akong transcript. Dili na siya maayo kayo nga mga grado. But I just want to tell you, what I have is willingness. Nga mo willing ra kita kapag laom matingala ka nga og willing ka dagan kay mga pamagi ang Ginoo sa pag-train nimo, like for example when I was a Sulas missionary, maulawon kay ko kapag laom sa pagsulti gid sa public, pero samtang dito ako sa Batang, kabaynundo man sila dito sa Experience Sulas for Academy Tribe, na among katis ito sa taas, diha din may mga ligo sa ubos, na din duha ka mga drum dito kapag laom, na mga tabla di gipamutang, dito may mga ligo, gipalibutan may mga kahoy, baliti, sagbot. So pagligo nimo kapag laom, magmata-mata po kagamay kay basig baksa na may mo naogod. So grabe nga ligo, warag di kay ka maatis kapag laom. Tabok ato na ay kahoy nga dako kay natumba. Motoy Batang. Motoy nindot ka Kasilyas, papilang kapaglaom kay 5 hectares ka Kasilyas. Okay kayo. Kasilyas, okay kayo. Silaruhon lang gini mo, nga antisyo nga imong gamiton, dili alingatong, kay pag-alingatong ka, kabad-kabad ditagdagan. But what I'm trying to say is like this. Motindog ko sa Batang, bilang kapaglaom. Pagtindog nako, naay makanap itong sinabugwag nga mga humay bitaw, mga aplan, gagmay pa man kay kapaglaom. Akong ginahuna nga mga tao, tindog ko sa Batang, sige kong sa istorya, sige kong dagan-dagan po dito, sige kong tanong. Akong imagine nga gabi nilang paminaw, gwapo mo na sila maminaw, kaya di mang hinaway, kana bitaw nga na, gwapo kayo, lanog-lanog na tong tingog sa bukid. Kapaglaom, wako kabalo. Gitrain day ko sa Ginoo ditong dapita, aron mahimo kong magwawali sa channel karong simana. Mga pinalanggan ako kapag laom, bot lang na akong handom kanatong tanan. Nga bisan pa di ay, nga ang ato mga kinabuhi, o sa dili mas spelling. Apan ang nakanindot kay si Jabez sa kigsultis Ginoo, o karong kagabion kapag laom, ang Ginoo pod makigsulti kanato. Naay usa ka awit nga giluan, God speaks. Makigstorya di ang Ginoo kanato kapag laom, dasa way mga pili nga kaimtang. Makigsulti siya dito sa panahon nga nagkaguliyang ta, makigsulti po ng Ginoo sa panahon nga naata sa peaceful ang Ginoo, makahimo sa pagsulti, bisan pa panahon sa dalugdog, panahon sa mga balod, makaya kini pagpuno sa Ginoo. God speaks, mga pinagkapaglaom. All we need to do is to hear what the Lord speaks to us, mga pinagkapaglaom. Ang nakanindot kaayo, dunay daghan kay nga mga atheist karon nga makiglalis, nga ang balaang kasulatan dili gid tinuod. Ang pagtuo kay for them to cease to believe. Daghan kay sila makit-an nga technicalities kunuhay sa pagtuon sa balaang kasulatan. Pero abi niya kapag laom, bisan pag sa logic, bisan pag sa argument, mapildi ko sa debate. Kaya ang ila magunia na, walay milagro, kay everything could be, ma-explain mo ang tanan. Ang kato, kay wa maligsi, ma-explain nila, matotal and so forth. Mga kaigsuunan, pwede kong mapildi siguro sa argument. Kaya di man kay tamaing argument, di man kay tabugadohon. Pero kapag laom, usa ka butang nga motuog yun ko, nga nagiginoo. Ug tungod ka na mga kaigsuunan, nga bisa sa akong kinabuhi, nabag-o ko sa Dios, sa daghan ako nga mga kaluyahon. And for me, that's enough. I can still remember sa mga panahon nga nagila ko kapag laom, nga nawadaan nita ko paglaom, nga mayon ko nga Ginoo, napabaka ko'y paglaom sa akong mga kinabuhi. Ginoo, makabaton pa ba kog baayog nga pamilya? Mahimo pa ba kog angayan sa mga iglesia? Mahimo pa ba kog angayan sa katilingban? Mahimo pa ba kog mapuslanon nimo Ginoo? Nga pertibagyong ilada sa ako kinabuhi. Pagkangilad ka sa akong background. Apan tungod kapag laom sa grasya sa Ginoo. Of course, tungod sa mga ginikanan usab nga nagtambag. Ang akong amahan o akong inahan. Tungod po ani sa akong pamilya kapag laom, og labaw sa nang tungod yun sa Ginoo,
dito gyud ko nakaingon nga one of the great evidence kapag laom nga tinuod gyud nga na Dios tungod kay matagaan ta kag dili lang 50, dili lang usa ka gatos, dili lang siguro usa ka libo ka mga tao nga tungod ni Jesus sila na nga usab. And that is the power of Jesus. Nga even though we are unknown, but we will be known. Not sa taghan nga mga tao nga mahimo tag popular, but we will be known ni Jesus. Bahala na kapag lawa ka mailis mga tao. Bahala nagwa ka ma-appreciate sa mga tao. Siguraduha lang yun, mga pila kapaglaom, nga nakitaan kas Ginoo. Siguraduha lang yun, mga kapaglaom, nga suod mo sa Ginoo. Siguraduha lang yun kapaglaom, nga atong napalipay ang Ginoo. Madayag managtinago kapaglaom. Ang tao nakakita raman sa mga performances, sa mga achievements, sa mga nakita. Apan ang Ginoo kapag laom, nakakita siya, bisan patungat-tungas gabi, sa ngit-ngit kay nga nagampo ka nga naghilak, sa nag-Bible study ka dito sa uwan kayo, nga happy pa ka mapakagiro, sa mga panahon nga napasbo ka kapag laom, sa mga panahon nga naghilak ka tungod sa pag-BFF, kalistanan, ang Ginoo nakakita niya na, and all we need to do is not to be known by people, but to be known by God. Mga pinalang kapag laom,